karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Matagsahop sa adlaw. Kauban ko si Kara kabaglantaw ni. Pero, imo nang giputol. Masaylo ako, Sir Hans. Mapasaylo ko lang ikaw. Kung ikabalik mo na ako si Kara. Ayesa! Kinahanglan mo palayo ka sa akong maguwang! Dili, Sir Kent! Kinahalabayan ko nga kung saan niya! Huwag kay saan ni Kuya Hans! Gipatay ko yung pagkasaunon! Busa! Angay kong silutan! Mahal, ikaw lang ang akong balon hangtod sa kahangturan. Mahal, ikaw lang ang akong mahalon hangtod sa kahangturan. I love you, mahal. I love you, mahal. Kara! Tabagay ko nga mahimo kong ikaw. Dili ka mahimong mo palayo na ko, Ayesa! Ay! Sir Hans! Hatagin na siyang kagawasan si Ayesa, Kuya Hans! Kung dili ka gusto nga kalimtan kung atong pagkamanagsuon! Ay ako kadyo kakit! Tungod kay bisan ng saon! Dili ko ikaw madawat nga ison! Ayesa! Matagsaw sa adlaw. Kinahanglang musawop ang adlaw aron mosidlak kini pagbalik sa laing kabuntakon. Maghatag og paglaom sa mga tao nga nagpuyo sa mangitngit nga kinabuhi. Matagsaw sa adlaw. Tagsulat Generica Vidal sa direksyon ni Priscilla Raganas. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Production Center. Matagsaw sa adlaw. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!